sa Katoliko, usa lamang ang Dios. So, nakatuman ba ta sa unang sugo? Ayaw ka mo pag baton og laing Dios gawas ka nakatuman. Kaya ang Katoliko nagtuo lamang og usa ka Dios og nagsimba lamang og usa ka Dios. Dire na punta. Ayaw ka mo pagbuhat og Dios. Ayaw ka mo pagbuhat og mga kinulit nga larawan. Ni magyukbo ni kay ako ang Dios ug gabubuhan ako. Pangduha, nakatuman ba ang Katoliko niini? Ang tubag, nakatuman. Kaya ang gidili sa Dios sa Exodus kapitulo 20 versikulo 4, ayaw kamo pagbuhat og Dios. Ang gidili sa Dios, ang katong larawan sa Dios. Timan-ana ninyo. Si Baal. Mana katarungan na to basa ang Biblia, di ta kay magbasa-basa sa tong kaugalingong alimpatakan ilalom sa balite unom ka bulan unya mahimo na dayong pastor. Dili ingana mo gibutang sa Biblia. Ang gibutang sa Biblia, ayaw kamo pagbuhat og laing Dios. Ayaw kamo pagbuhat og Dios. So ang gidili sa Dios kining larawan sa Dios. Baal. Usa man ning Dios. Pag mingon gani kag Dios, mura ra man nagtarak-tarak, balay-balay. Dili gyud tinuod nga Dios. Karon, ang simbahang Katoliko nagbuhat ba og larawan sa Dios? Wala. Kaya ang gibuhat man nato, dili man na larawan sa mga Dios. Og wa pud nato na isipa ingon nga Dios. Ang gibuhat sa Katoliko ang larawan sa mga santos. Mga balaan. Mga balaan, pag moingon kag santos, mga taong balaan. Dili man di porket naingan nimo nga ibutang diha ayaw pagbuhat og larawan, tanan na daing larawan, bawal. Kaya remember, the statues o kining mga larawan sa Katoliko was made or usaba to represent the saints. Nagrepresentar lamang na sila sa santo. Ug tungod sa ilang binuhat sa simbahan, sama ra na ang atong national hero nga si Dr. Jose Rizal tungod sa iyang pagka maisugon nga idepensa ang tibuok nasod sa Pilipinas nga kaya niyang magpakamatay, kaya niyang ialay ang iyang kinabuhi para lamang magkaroon og kalayaan ang Pilipinas. Muna gipahinungod sa iya ang rebulto aron mahinumduman nato nga kini si Dr. Jose Rizal ni atong mga panahon mo'y usa sa mga hinungdan nganong nagkabaton kita og kagawasan. It's the same thing with our saint, ang mga santo. Ang mga santo gibuhatan og rebulto dili aron ingon nga Dios o dili ilhon nga Dios, gibuhat ang rebulto sa mga santo aron kita makabaton o paghinumdom sa mga santo nga pinaagi sa ilang kinabuhi, kita makapaduol pa mismo ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Kaya every time nga mutan-aw ta sa mga larawan sa mga santo, mainumduman man nato ang kinabuhi sa mga santo. O kung mainumduman nato kung paunsa na kinabuhi ang mga santo kaniadto, atong sundugon ang kinabuhi sa atong mga santos. Muna pagsundugon na itong kinabuhi sa itong mga santos, muabot po ang panahon nga kita na po ang mahimong santos. Ana man na, magtakod-takod naman na ang pagkabalaan sa tao o kining pagkabalaan, gikan lamang sa itong Ginoong Hesukristo. Muna kini sila Pastor Later, wa mo gining mga santo, manang luoy kaayo. Nakitang mga Katoliko naman tay mga santo nga atong pangayuan og tabang, natay mga santo nga kung asa pamalandungan na itong ilang kinabuhi. Mo man nag-ingon sa Hebrewanon kapitulo 13. Atong tanaw 13:8 man Hebrewanon 13:8 naman ni nakaandam nga Biblia dire. Ang ingon sa Hebrewanon para mas klaro ba? Hebrewanon kapitulo 13 ambot 12:8 man nga ito. Kalimot na ko. Asan itong kalimot tas bersikulo na diri si Hebreo ngang nagasulti kay Hebrewanon 13:7 di. Hinumdumi ang inyong mga pangulo kaniadto
nga misulti kaninyo sa mensahe sa Dios. Pamalandunga kung giunsa nila pag kinabuhi, hangtod nga namatay sila, ug sunduga ang ilang pagtuo. Klaro kayo ang gingon sa Hebrehanon 13:7 nga hinumduman day nato ang atong mga pangulo kaniadto. Sa unsang pamaagi man nato mahinumduman ang atong mga pangulo. Di ba pinaagi sa mga larawan nga makakita kita sa larawan sa mga santo, makahinumdum ta sa ilang kinabuhi o sa gingan dire pamalandungan nato ang ilang kinabuhi. Muna pag mo tan-aw tagak sa cellphone no. Muna pag mo tan-aw ta sa mga larawan sa santo, mapalandungan nato ang ilang kinabuhi. O sige. May pangutana. O sige, pangutana daw sa Pastor Lito. Namigo ra ni. Ay, namigo. Kanang gisgutan nimo diha nga usa ka Dios mao ba ni ang giingon sa Juan 17:3 nga bugtong matuod nga Dios? Klaro kayong gingon sa CCC number 266. Now, this is the captain of faith. We believe and worship in one God, in three divine persons. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Kaning bugtong matuod nga Dios, magisgot ag bugtong, pila man gyud bugtong ninyo, tulo o usa? Usa. So, asa man nun ang tulo? Mura magkag-iglesia ni Kristo. Pag-ingon niya nga, pag maingong kagbugtong, pila man na, tulo, usa. Natural, usa lang yun. So, pag-ingon niya, pangutana niya, asa man nining tulo ang Diyos, mali, dayon ang pangutana. Kaya nga naman, kining tulo, dili man ni, persona man ni, di man ni nagawa man ito mag-iskutong kinaiya. Ang nature nila, maong pagka-Diyos, pero naglangkob sa tulo ka persona. Ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Kining tulo ka persona, naglangkob sa usa ka kinaiya, maong pagka-Diyos. Manang usa ka Diyos. So, ang imuhang tubag nga ang imong bugtong usa ra gyud. So, nawala tong tulo ka persona apan usa ka Dios. So, mabalhin na pud taglaing pangutana. Aron na pud tas pangalan. Kanang usa ka Dios nimo kinsa may nganan na? Yes, sir. Atong klaron kay itumbok man gyud nimo nga usa ka Dios. Kinsa may ngalan na? Si Jehova, si Jesucristo, Yahweh, kinsa man na? Tubag. Pag mag-isgot sa, kining tulo ka daw, isa. Kining tulo na daw nga, kining tulo ka persona nga usa ka Dios, usa man daw nga ngalan ni Jehova, Yahweh, o Jesus Christ. Usa man, usay tan-aw nimo sa Dios ni birth certificate. Ay sa paminaw. Ba? Paminaw sa lagi. Wa pagay ko na human. Ang iyang pangutana, kining usa daw ka Dios kay tulo man ka persona, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Unya naglangkob lamang sa usa ka kinaiya, mao ang pagka-Dios. Usa man ning ngalan sa inyong usa ka Dios? Jesus Christ, Yahweh, Jehova. Kini si Pastor Lito, ang tan-aw niya sa Dios na birth certificate ba? Nganong ilangkob man nimo ang kinatibuk-an sa Dios ngadto sa usa ka pangalan? Nga ang Dios gamaanan man sa tanan. Dili man nimo siya ilangkob ngadto sa usa ka pangalan. Kaya ang Diyos daga magtawag niya, na itawag siya nga Elohim, na iusa po nga Yahweh, na po isa nga Jehovah Jireh. So dili nimo siya pwede ilangkob sa usa kay nganuman, dili man na personal name of God. Kaya kung mag-iskog kag personal name of God, wala may personal name ang Diyos. Kaya ang Diyos mo may magbubuhat sa tanan o pwede na to sa kung unsa gyud ang kapasidad sa iyang gahom. Dili nimo siya pwede ikulong ngadto sa usa lamang kapangalan.